Hi guys, nanarita diri sa Ronmark nga recording studio guys. Mo ni mo gamak sa tong kanta bro. Sugat bro ka. Nakita mi. Alright guys, nakita nyo lang naong yun. Ayo. Video mo na. Sa tugaw. Ayo. Tara mga dagway sa bitop sa Alright guys, mga na guys. Yeah. Alright. Shout out nila Brad Torco, Brad Iping, Nino. Lungli mga Brad. Tara. Ako please like Badsuik TV and subscribe din if you like. Like and subscribe. Tara, kinikusgan sa South Vibes. Unsay masulti ni mo dol. Ito kaya na-visit mo diri. Yay! Sila nga babae, pertig yung guwapaha, panit niya. Perting hamisa, perting lamia, perting lamia. Juna ang silingan na mga gwapa, grabe siya kagwapa. Tanaw ni mo, murag artista, murag artista. Lamig ka, ayaw mo katawa, katawa. Makawala sa problema, makawala sa problema. Hi guys, good morning. This is Pop 3C Tripin and This is Badsuik TV. please visit our YouTube channel and subscribe Brad Suyak TV. This is Bina Upsilon Clothing mga guys. So nakatadiri karon kay mga taon-taon magkuan mi guys, mag-record mi. So was out mo tanan, tanawa na ninyo tanan nya usa pa day na may daghan diri mga clothing. So sa mga acro diha nga mga brad nato na daghan kapilian dire. Ara nang dire na ara yun. Pili lang mo guys. So tara, na diri tanan. Nya gipanggusla naman me. So mga on sa mi, mga on sa brad. Tara igutom na mo commander. Anong live na ato man na pabutas mi kaya samtang magpaabot sa ni Brad Forge o Brad Mark kay nihab-hab pa man kay panggusla pa pud. So paabot ta mi. Ato na lang namo ang mga kauban ng mga rapper mga guys, mga kadripen dara. Alright, Brad Suyak TV in the house. Nagpaabot nila para sa anniversary na to sa Bita Upsilon. Brad, balin na great, tara! Brad, balin! Mulai pemirmi na ada yun. Unal tirada. Brad Suyak TV. Please subscribe Badsuik TV and please like Facebook page, Street Hill Apparel page. Right, unal. Tadiri sa itong brad nga kinakusgan. Tungli Bita Upsilon. Alright, tadiri itong mga brad. Tadiri mga kinakusgan. Paabot sa tadiri guys. So sa mga nagpaabot na, paabot sa dimi. Kay wala pa manabot ang duha gyud. Mama na may kaon. Nya amo lang ipaabot ang duha. Bunal. Guys, meeting on the club. Like mga brothers. Ari dire sa tambayan na ni Brad Suyak. Ari na dire paabot. Na dire mga gahi. Magahi ko. Ako ito na. Ay, that's what? People ba? Guys, parang nagdugay gid sila guys. So magpaabot sa tadiri guys. Sige. Paabot sa tadiri. Tadiri. Talista na sila, Brad. Ano masasabi mo sa tide? Kusog buwa. Kusog buwa. Dugay mga itong mga master. Manager ron mga kabrad Suyak na ko. Ano? Mga instant rapper tani ron kay first time na to nga mo apil sa usos mga batanon. Yes guys. So batanon dyan po na eh, mapadaan eh. Sweet 18 man eh. Kung na eh, gida diri. O ato so yan tanan ba? Naada yun, bunal. Please like
Brad Suyak TV o subscribe dahil like mo na. Paok 3C Tripin and like, share mga brad. So sa mga brad nga mo suporta diha, salamat kaayo ninyo tanan. So samtang nagpaabot ta diri, magtambay-tambay sa ta. Doon. So dito ato yung pinakamalakas sa ating chapter. Brad Balin, lunglib! Lunglib! Ah! Yatay. Bakit nagpakalbo ka, Brad? Maraming kaspa. Kaya pala napakalbo. Maraming kaspa siya. Kung ano itong ginakusgan diri kaysa Brad Balin. Permente mo suporta sa Bitop Silon. Lunglib! Happy naman na itong anibersaryo, Brad. Isa mo sulti mo sa tanan. Naunta nga sadya aja po ng atong pag abot sa anniversary. Anak. Kasadya ni taknaan. Sadyan ng tunay. Yes! Long live! Bro. Yes! Yatoy! Isang tunay ng bro. Long live! Ah! Ito mga kabrad, may tatagpo ito ng Street Hill Apparel Shop natin. Yes! Siya po ang isa sa mga modelo. Pakita mo tatlo mga brad sa Street Hill. Ito guys. Ito guys. So, Teka muna. Ayan. Ito. Ayan, Street Hill. Street Hill dyan. Street Hill yan. Long live! Long live! Ay. Balin lang sa kalam. Vlog eh. Oh, vlog na bro. Sa ato na. Oh. Unal ya. Mga kinapautang yung ilangan daw. Kuha dito, nanguhan o pas. Alright. Ito ni Bayan o. Masipang pakpak, naabot ang kita. Diara, long live, guys. Naabot na ikaduang salta. Naabot na. Long live. Red Birds, internet. Ito, Silan, rock artist. Tigran mahal na iguang. Asa ka to? Original. Kaya ba siya, nag-skin na? Ha? Kaya ba siya, nag-skin na? Oh, sa'yo lang, tulo. Ito ba dito? Ako mamasayro, lista tiga. Inalti tagadagan. Oh, kana. Radfords, anong masasabi mo sa Tide? Gara. Mga brad na to. Napot ang mga igagaw, mga brad na to, nag-abot. Longlet. Alright. Brad, anong masasabi mo sa Tide? Longlet. Brad! Long live. Ha? Mga long live. Pwede, lubot. Right. Guys, padung na may sa among padulungan guys. Butaw siya. Alright. Long live. Guys, long
Imala dyan buwang eh. Asa dapat ang dikit? Makanas ta? Dikir. Te asa dapat eskwelahan sa dikir te? Dikir. Kane? Aw dira de. Aw dira. Yeah, alright. Beta Epsilon wrappers on the mix. Beta Epsilon wrappers, isang kamot. Long live. Dara guys, kung paabot ni dire sa atong take record, di na maulain na. Alright. Hi guys, nanarita diri sa Ronmark nga recording studio guys. Yeah, alright. Brad Suyak TV. Tara kong idol sa South Vibes eh. Kung ano yung mga gahi. Guys, isit up pa man so pahuway sa to diri. Chillin ba no? Hana raman ta. Ato man na. Si Brad Suyak kay ready naman kayo. First time na ito ni mag-rap-rap daw sa Vice Uso mga kabrad. Nga si Brad Forge o si kuan paritos gawas ni ginhawa pa to gamay. Andam kusog ba. Muhunat. Kaya sa mga kabrad ato ni buhaton para sa bayan. Nakay. First time in history ni kabrad. Alright, first para time sa mga story. subscribers sa Brad Suyak TV. Yes, alright. Long lead. Bunal ta mga brad. Sap tara ay. Alright. Mao na ginakusgan nga studio brad. Ano, nagpapao ka bala nimo. Makoy bahala lagi mo. Pila. Alright. Bunal na tirada. Try. Brad board sa lagot na ngani. Muhunat na ni ron. Ano mo ay okay niya put. Buwang na. So yan ginakusgan. Ready na rin mo kasabot. Para sa bayan. Itong ginakusgan no. Tara na yung master day. Muna mo gamak sa itong kanta brad. Diba, sugat mo na. Nakita mi. Alright guys, nakita nyo lang naong yun. Video mo na. Sa tugaw. Tara mga dagway sa Beta Epsilon Alright guys, rappers. mga na guys. Yeah. Alright. Shout out nila Brad Torco, Brad Iping, Nino. Lungli mga Brad. Tara. Ako please like Brad Suyak TV and subscribe din if you like. Like and subscribe. Tara, kinikusgan sa South Vibes. Unsay masulti ni mo dol. Ito kaya na-visit mo diri. Yay! Kinakusgan. Paliw ko like sa City Labaril page nila mga kabrad. Dire ito gi-record ang kanta ni Jipir nga ako. Siya ang record ito ha. Mao ni gi-record sa kanta ni Jipir nga ako muni kinakusgan. Naada yun. Nagagahi sa South Vibes. Ulal. Albaka paro maokimi ang among gisumong Grabe ka solido ni amo ang kapatiran ang panagig suunayan na apirmi nga mutabang pagtabang sa katawan nga maoy unang tumong kami ang alpagpilit na mong makatarong mga batik nilang hukom isod na katong palong nagkagahi na pundasyon bisag asa papaingon magkaraning tining haong dinibati among paagi pagka maayo may gipasul. Una sa tanan paok 13 akong pangalan permanente lig-on og linglib pirmi sa dalan gikan sinugdanan hantud karon 18 na katuig lunglib Beta Epsilon permanenteng